Lunes, mga vibes. Welcome sa ato ikatulong season, ang usa sa mga programa sa Sotto Live. Sa programa nga magdala gihapon ninyo diri sa Sotto. Sa programa nga mutubag gihapon sa mga pangutanang medikal. Sa programa nga mapaduol gihapon ninyo sa mga eksperto. Sa programa nga nagihapoy mga papremyo. Halina, season 3 na ta. Sa the doctor is here. Ninyo hinaut maayo kondisyon sa panglawas sa atong mga gibati karon ug fulfilling ang atong Lunes. Maayong Lunes, Mami Doc. Maayong Lunes, mga ka-vibes. Ako di ay si Amil nga excited sa atong topic nga panaghisgutan karong hapuna. Kay ang atong topic timely kaayo nya, Mami Doc, ug angay jud tang makahibaluan ni labi na jud ang mga ginikanan nga nananaw nato karon. Yeah, sakto gid ka Amil. Ninot kaayo atong hisgutan karong hapuna nga mga ka-vibes, kay importante kaayo ni sa atong buhaton nga diskusyon kabahin sa vaccination alang sa mga teenagers. Yes, mao jud, Mami Doc. Mm. Kay bao jud ta nga anak jud ang mga ginikanan kung adunay daghang pangutana, dili ba kaha nagduha-duha kung luwas ang vaccination alang sa ilang mga anak? Oo, Amil, kay natural jud sa mga ginikanan nga dili ganahan nga masakit ang ilang mga anak. Moong makita nato nga angay pud nato isibya sa atong mga ka-vibes kini mga impormasyon para sa makatabang sa ilaha ug hinaot makuhaan ang ilang kagool. Yes, maugyo ka na, Mami Doc, no? Kay mom gay kahadlukan sa maginikanan karon. Again, welcome mga ka-vibes sa atong ikaduha nga programa or ikaduhang episode, by the way. Episode sa atong programa. So please do not forget to like and subscribe to our Facebook, Twitter and YouTube account na makita ninyo diri sa ubos. Okay. O makita yan ninyo diha ang atong Facebook o ang Facebook at Twitter and YouTube. Our YouTube account. Yeah, of course. So then kato sa uban, ayaw mo kalimot sa pag-share sa atong Facebook nga live karon aron makahibaw ang daghan kung unsa gyud ka importante ang COVID vaccination for teenagers. Yeah. O ang atong hashtag karong hapuna, mga ka-vibes, kay hashtag TDIH at Teen COVAX. Yeah, o kung naamoy mga pangutana, mga ka-vibes, paluhuyog i-post sa comment box o atong FB Live para mabasa o matubag sa atong guest expert o si Maamil. Pasalamat na karoon atong mga live viewers. Yes, okay, kanagid, Mami Doc, no, nga daghan gyud ang nag-cross post nato karon. Oo, so salamat o katong nagtan-aw gamit ni nga mga FB page ang VSMMC Department of Obstetrics and Gynecology, Cebu Provincial Government, Sugbu News, Teach Cebu, Dasig Sibunga. Ug batan-aw punta sa FB page sa Sibunga Municipal Health Office, VSMMC Petro Research Office, VSMMC Anesthesia, VSMMC Department of Internal Medicine OPD Services, Mabuhay Deseret Foundation. Og sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, Cebu Normal University, VSMMC Blood Services Unit, Inside Sibonga, and Ramon Abuetes Foundation Incorporated. Yeah, og batan-aw punta sa FB page sa Department of Health, Central Visayas Center for Health Development, Cebu City Public Information Office, POG Cebu Chapter, ug sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Yes, so salamat kaayo sa pag-uban namo, mga kabay. Adto jud ta ato yung gipaningkamutan, Mami Doc, nga mas lapad ang maabot sa atong programa. So giawhag pud namo
sa pag-share. Again, pag-share sa atong live nga program karon para daghan na ta nga adunay makatunan. Yes, inyad. Katunan pag yun, napagitay game, Amil. Yes, ang so I'm kalimot sa itong pag-game. Question of the day. Yes, yeah. Question of the day. Question of the day. Ang mechanic sa atong game nga mga ka-vibes, kaduha, namo ipakita ang atong question for the day. Una, ipakita karon nato ang pangutana. Is it clue? Ninyo mga ka-vibes. Yes, so ang atong question for the day, Mami Doc, kay? Pila ang edad sa teenager nga pwede sa COVID-19 vaccination? Okay, so kana, naipangutana mga ka-vibes. So clue na kaayon na ninyo. Paminaw mo sa atong guest expert karon. Yeah. So pusa, ayaw mo kalimot sa paghatag kung mo-answer na mo. Paggamit sa atong hashtag TDIH Teen Covax ug ang saktong letra sa tubag. Ang mga choices among ihatag inigkahuman sa diskusyon, kuyog ang atong yes. eksperto. Yes, okay. Multiple choice. Sayon yes, lang, so no? Sayo nagikaayo. Oh. Atong ipakita at atong isulti lang di ay atong pa-premyo, no? So, ikaw. Ang atong mga pa-premyo for the first nga mo answer first five. Kay Umbrella and Zambo Tropical Calamansi Juice Drink nga 5 ka buot sa Umbrella. Ito, 6 to 10 Avon Lotion and Cetaphil Bundle. Yes, so natay na pulo ka manadaog day, Mami Doc. So, kamo mga ka-vibes, paminaw jud mo sa atong topic kay sa dili pa mahuman ang atong programa, ibalik nato ang question of the day with the choices na nana sila mapilian ug ang makatubag niini sa comment section sa atong FB Live mao'y mahimong swerte nga mananaog. So, mga ka-vibes, pwede po ninyo i-post again atong balikon. Pwede ninyo i-post o masuhat mo sa atong comment box kung namo'y gustong ipadangat sa atong guest expert. Then, aron mabasa sa damo o mapadangat niya o matubag ang inyong pangutana. So, Mami Doc, ang atong hisgutan karon kay very relevant o importante kaayo nga mahibawaan sa atong mga ginikanan kay Moni, bago pa man nagsugod. Yes, Amil. Ang vaccination para sa atong teenagers. Yes. Kasagaran jud sa mga pangutana sa mga ginikanan, no, kay luwas ba ang COVID vaccination para sa mga teenager? O unsa man ang mga vaccine nga ihatag nila sa mga teenagers, kay daghan ganit ang mga pangutana para sa adults o sa senior citizens. So, unsa pakahaalang sa mga teenagers? Yes, so sakto jud kayo na, Mami Doc, no? Kay mahadlok man ta, labi na sa itong nadunggan, nakita sa Facebook. Nga, uban kayo ang gitawag na ito, misinformation or disinformation. So, kana, sa atong guest expert karon nga excited na kaayo nga moari. Yeah. Oh, excited na kaayo nga mo discuss. So dili pa nato dugay-dugayon pa, Mami Doc. Okay, ganahan yes. Na siya mo so diri. So atong guest expert usa ka medical specialist sa pediatrics sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Siya usa ka diplomate sa Philippine Pediatric Society. Diplomate also sa Pediatric Infectious Diseases Disease Society of the Philippines, head sa Philippine Pediatric Society of Central Visayas, Pediatric Immunization, and members sa Cebu Medical Society, Philippine Medical Association, and Philippine Women Medical Association. So, ladies and gentlemen, ang atong guest expert karong hapuna si Dr. Cleo Ann Marie D. Pasco. Maayong Lunes, Doc. Maayong Lunes sa tanan. Mamalihog ko sa mic. Why microphone si Dr. Pasco? Okay. So again, no, maayong Lunes, Doc. Good afternoon. Oo, maayong Lunes na to. Good afternoon. So, nadiri question si Doc on Amil. So, Doc, ang atong unang pangutana since ang atong topic karon, it's talking about teenager vaccination man. Kailangan ba jud di ay mabakunahan ang mga teenagers ug unsa di ay kaimportante ang ilang vaccination? Okay. Good afternoon everyone. Daghan salamat sa inyong pag-imbita na ako dire karon hapuna. So number one, kinahanglan gid bakunahan ang teenagers. So ang atong target as a doctor gud no, ang target gud nato is 95% sa atong populasyon mabakunahan. Number one, direct protection. Ikaw yung bakunahan, protektado ka. Second is indirect protection o herd immunity. When we say herd immunity,
95% sa atong populasyon ang bakunado. Mm-hmm. Para protektado ang 5%. Dili mo guna na ito makayang 100% mabakunahan, no? Mm-hmm. So part po na sa atong programa, bisan kabaluta nga ang mga teenagers, bihira grabe ang COVID, no? Like mga bata. Mm-hmm. But pwede mo kung sila ang silang makatakod unya o last year, daghan may admission na aming mga baby nga namatay sa COVID, no? Yes. Oh. Labi so, na sa kantong na sa news, Doc, no? Nga 2-year-old after niya ito sa mall nga nagka-COVID. Okay. Oo, na. So, ang target na ito, bisan, di ba yung nila nga, less likely raman, dili grabe kayo ang mga bata kumpara sa adults, but we are targeting indirect protection. Like karon below 12 years old pa ba yan, di ba pwede bakunahan? So, atong target, as much possible to bakuna tanan good kung makaya. Kaya atong target is 95% mabakunahan all over the world. Yes, so kana gyud mga ka-vice, magtinabangay ta labi na diri sa Cebu City or Cebu gyud, province of Cebu, nga makaabot ta sa 95%. 95%. So pila may population sa Cebu City? 5 million, no? 95 more 70% pa sa Cebu City, Doktora Pasco, no? Marangana. So safe ba, Dr. Pasco, effective sa bakuna, magpabakuna ang mga teenagers? Mugod na yung mga questions sa mga parents. Safe and effective ba yun? Yes, safe ra yun magpabakuna, no? And effective, gani siya mga bakuna nato, especially sa teenager, ang ihatag is Pfizer and Moderna, natunan na good na siya nga, safe ra good siya ihatag sa mga bata. In fact, if mo tanaw mo sa Center of Disease Control sa USA, nga kanang body nga mo recommend og bakuna, 5-year-old and above pwede na bakunahan og Pfizer. Ah, okay. Sa China, naratay emergency authorization use nga pwede na 3-year-old and above mabakunahan na og COVID vaccine, Sinovac, sa China. China. So, effective and safe good siya. Ma-prevent ang severe nga COVID. Yes, so wag na itong kinanglano, no? Ka- kay naraba sa Europe, no? Grabe na, nag-fifth wave. Balik, no? Balik sila. Wave. So, kani, natay sunod ka pangutan na, ug sure ko maminaw gina itong mga ka-vibes, ani, pila may edad nga pwede mabakunahan? Doc? Sa karon, diri sa Pilipinas, ang natay FDA approved pa lang is 12-year-old to 17 and above. Mm-hmm. 12 and to but 17. But we are waiting na ha, kay sa England, di ba, as you mentioned, Europe, ili nag-i-allow karon 5-year-old and above. Mm-hmm. Then, sa ako nabasa karon sa China, since June 2021, nagsige na sila bakuna 3-year-old. Ah, so, okay. Mo expect na ta in the near future, ang mga bata o na intawang pwede na, puhon-puhon. So, mapariha na siya sa uban ng mga vaccination, nga bisag bata pa, pwede na. Pwede na, then, pwede na po booster sa CDC. Ang teenager, on your third dose, dapat 1 month interval from the second dose, Pfizer gihapon, pwede na mabooster ang teenager. So, ah, okay. So 1 month ay ang kuan, iahang from the second interval. Dose. Oh, oh. Sa adult, kita patay booster, no? Oo. Oh, oh. Mm. So, unsa man nga bakuna ang i-vaccinate sa mga teenagers, Dr. Pasco? Ang naasa itong mga recommendation, pwede Moderna and Pfizer. Pero dili sa Pilipinas, ang atong ipapamakuna karon is Pfizer. Pfizer. So, available na siya, no? Available so, Pfizer pa ang atong available karon, and then ang Moderna pwede sad. Pwede sad. Okay. So, Doc, maumpin ko ni usa sa mga pangutana sa mga ginikanan nga mahadlukan sad nila. O maybe maka-explain sad din sa ila kung sad ay ka-importante ang vaccination. So, makatabang bagyod ang pagpa-vaccine sa mga teenager para pag-ubos sa kaso nato karon. Dako jud og tabang kay like pila gud ang populasyon nato sa mga teenager, no, all over the Philippines. Mga 3 million manguro all over the Philippines, no. So kung daghan mabakunahan nga teenagers, later o ma-convince pud nato mga ginikanan para nakuha kanang convincing power pud na kay uy bata man gani nakaya, how much are ang mga dagko. Ikaduha, like what I've said, katong direct protection. Ikatalo ka itong herd immunity. Kasi later on, maka-open na tag-classes face-to-face. Kay yes. Teenagers, nabakunahan naman, no? Magbabalik na tayo nahinay sa atong normal na good. Kaya karon new normal pa man. Oo, nag-anam naman kawagtang ang atong face shield. So maybe sunod, wala na ang face mask.
Hopefully. No. So, dili na sad, mawagtang na sad ang social distancing kung kitantanan na vaccinated. So, mag importante kay magtinabangay. Kaya ang una nato, it's mga adults na ito. Pero, di, di raman adults ang appeal sa population, appeal man ang teenagers. So, dapat appealon sa sila. Teenagers, Kaya ang teenagers, raba, kay gusto pa sila kung ano ka ng resistance, pero di po sila mong manifest, no? Nya, Dr. Pasco, mabakunahan ang bata, na ba sila yung mga side effect or bation? Unsa ba ilang bation ni kahuman kay mahadto pa lang ay basig maunsa niya ako anak naabas li pamation. Okay, ang mga common nga local reaction similar pud sa dagko. Ang injectionan pwede sakit, muhubag, no? Tas pwede puy-puy ang kamot, no? General reaction similar pud hila kahilantanon, mag chills, naiuban magsakit ang ulo, makasukaon, ug puy-puy sa lawas kanara pud ang common. Napod severe reaction nga mag-allergy gud sila pero rare na. Rare. Then ang ni-note nato sa mga teenagers na iuban nga na-note nila sa study especially kaning sa Pfizer og Moderna, the on the second dose specifically mga lalaki na pwede mo hubag ilang heart or covering sa ilang heart. But this is only 560 in 1 million. Okay, so 0.005 rare na gud na ayo, but it could happen pud no. Mo ilang kahaglukan kana. Okay, pero so far sa nagbakuna ta since October last week diri sa Sotto. Then November no since karon wala pa man may na-report. Padung namin mo second dose sa mga teenagers. Wala. Ang na-report lang is mura kakuyapon. Wala pa himunumpod na kuyapan. Wala pa yung mga severe allergic or adverse effect pagkadawat nila sa bakunang Pfizer. So mga Pfizer. Mild ra kasagaran. Mild ra kakuyapon to sa kagutom, mga nagpila. Oo. Mausag, usag yun na, no? Gutom na. So kung mapabaksin ta, maaaris akong next nga question. Dok, unsay buhaton before magpavaksin and after magpavaksin? Unsay andamon sa ginikanan o sa iyang anak? Mga papeles or mentally, ba you mean to say? So, mga papeles, kinala natay pre-ba nga ikugod ang ginikanan. Nga mo uban sa mga ID. Kuan, certificate, birth certificate. O birth certificate, ID, or anything nga nagpakita, affiliation, nga ikaw ang nanay o papa ang anak. So, kung lahi nga ang muad to, example, kanisiya is wala good ang ginikanan. Kinalang special power of attorney na. So, SPA, good. Ikaduha pa na, mga ikag barangay clearance, nga diha good siya nagpuyo o nagpamatuo po nga siya good ang ginikanan. Then, school ID sa bata. Kana siya. Noon, the bata, kanang bata po, noonin yung mga special preparation, mas maayo po, nakapamahaw, hydrated good siya, kasi yung magiging kulba po na. Other than that, wala raman yung mga major preparation. Bisang gidugo pa na, nag-menstruation, okay to bakuna. Okay ra. Okay, yes. Mag-mens naman ni siya, no? Kanang 12 to 17. Kadit sa Mami Doka, if after vaccinated siya, pwede ba kay kaning, aban, hilantan man, pwede ba sila mo inom o kaning, tambal nga marag, kaning, o para hilanat? O kung tolerable ra, ang medyo init-init lang, kung low-grade fever, I don't advise good. Unless grabe na good. Kay remember, this mga adverse effect is a sign that the vaccine is working. So kung makaya-kaya ra, ako kung after beyond 4 hours mag-persist nga disturbing na, diyan ang mga hata o tambal. Other than that, good, dili good as mas makaya. Okay. Unless nag-allergy good ka kaayo nga nag-rashes ka ka na, then you have to report that. Ito. And then thank you sa nai question from Alda Miano sa FB no doc na ay comorbid ako anak 13 years old need pa ba medical certificates and doctor ask ko pwede maka-ask og clearance asa ko maka-ask og clearance kung naka comorbidity natay lista sa mga comorbidities any chronic infection sa atay sa baga chronic infection sa imong kidneys. Obesity is also a comorbidity. Kung tambok ka kaayo, kinahanan og medical certificate. You can go to a private doctor kung ganahan mo libre. Nata diri sa Sotto, natay teleconsult. Pwede rin mo contact nato, no? Outpatient nato. Then, kung pasyente mo na mo diri, we could issue a DOH medical certificate. Namo ko din sa special nga medical certificate for that. Nga DOH ang format. Makahatag ni Ana, especially ka ng mga wala private doctor, o ganahan, libre ilang med certificate, they can contact our outpatient department teleconsult.
Okay. So, kuano teleconsult na number ba kuan Mr. Kontakon sila. Okay, so na teleconsult sa Sotto. Yes, so makita na ang teleconsult natong number na sa atong Facebook page sa VSMMC. So next natong mga pangutana na doc, na ba yung registration kailangan buhaton sa kaning gustong mapavaccine? Okay, sa karon ang atong vaccination site nata sa Cebu City Health, nata sa Robinson Cybergate o naa sa Finma nga school or Astrodome sa Maham or Southwestern University. Napuntay private, naka ng IEC, International Eucharistic Convention. Dito, dili pwede ang walk-in. Dapat nakarehistro na by company. Kung ganahan mag-walk-in, naakaroon ang Finma o ka ng Robinson Cybergate, they would allow walk-in. Ah, okay. Okay. So, again, Finma og ang Cybergate. So dito ang walk-in, ang the rest kinahanglan siya og registration. Ang registration, I guess it's under sa Cebu City government. Oh, na diri doc, unsa di ay mo ni proseso ma sa atong teenagers kun sila mo anhi na para bakuna, unsa man siya atong kuanhi diri. So kung mo okay. Kung ato siya sa vaccination site, unsa iyang buhaton dito? Mulinya ra ba? Okay, oh, di ay no, tama. Usually actually good ang allowed karon is dapat ang parents is diri jud ka nag-work sa Cebu City because diri sa Cebu City na reach na nato ang 50% nga ang mga senior citizen og adult na bakunahan. That's why actually I heard pa gani na pa na sa Talisay og Talisay no nag-open na pud sila bakuna for teenagers. So what are the requirements nga mga proseso? Una mo pila sa mo tan-awon sa inyong requirements. Mas maayo naka-print ang imong medical certificate og mga kataimong IDs pwede ra man ipakita. Then after that ang next nga process ana would be counseling. So dapat nakabasa ang mama o ang bata. Ang mama or parent should be informed consent. Sila ni sugot nga bakunahan ilang anak. Ang bata pud assent form kay 12 and above nga sila mismo ni sugot. Dapat silang duha ang parent o ang bata ni sugot nga magpabakuna. Dili kay ang usa na pugos ra o gipugos ra. Dapat silang duha na mutual consent. So, musay na silang duha nga willing sila magpabakuna. After that, mo underwent sila health screening, pangutanon, naboy allergy to polyethylene glycol or nag-allergy ba siya sa previous nga COVID nga bakuna. May mga questions like mga bleeding disorder, kung babae, kanus alas gidugo, ang kaya we have to rule out pregnancy nga buntis pod. So, kana na pangutana, then kuhaan siya BP, heart rate, then kana then examinon sa doktor, then pwede na bakunahan. Yes. Then na-post-vaccination counseling again, then kanusa sila schedule. Okay, then for observahan. The next, for the second vaccination. Vaccination. Okay. Then usually si Pfizer, 3 weeks interval from the first dose. 3 weeks? 3 weeks. Dali ra. Dali ra di ay no. Then so, kung naay comorbidity, muhuwat sila 30 minutes. Kung mga sakit-sakit, kung walay allergies or walay historic comorbidity, 15 minutes ra. Makauli na sila. Uli na sila. So, dali actually, akong mga pagumangko na manaman sila, dali raman kayo, paspas ra kayo mas ang proseso. Mas kuandit ang mga bata, no? Mas, yeah, Doc, kuandit, continuation sa pangutana ni August, Alda. Miano. High blood obese and Bell's palsy patient, yung anak daw. Okay. So, kinahanglan yung check certification. Yes, medical certificate. Yes. Nagin din siya yung doctor, no? Kaya nga nung nahibaw mang ka-Alda, August, ka may high blood mong anak. So, nagin kay doctor. So, mga ikag certificate sa iya mong doctor karon. Yes. So, salamat kaayo. Salamat. Doc, sa imong panahon, nga gihatag diri sa atong. Yes, the doctor is here. And sure, kahit ang adaghan na nahibawan. Bitaw. Kaya mahadlok mang good, no? So napatay ko ano mga asta ni Dr. Cleo og naba kay mensahe para sa ato mga ginikanan nga kabahin sa COVID vaccination. So mo message kanila. Ang akong message lang sa tanan is ayaw mo kahadlok dalay inyong mga anak o kamo po magpabakuna. Dili na siya tinuod nga maka-zombie ang bakuna. So it's not the vaccine that can save lives. It's the vaccination that could save lives. And as kami as a doctor, as a healthcare provider nga naadiri karon sa Sotto Live na the doctor is here, no child or Filipino, regardless of edad, sex,
regardless of race, should die of vaccine-preventable diseases. Yeah, okay. So magpabakuna gud ta para mahuman na ni ang ato ang pandemya. Kapoy na gud ta sa pandemya. Yes, so kapoy na gud. So ato na ning kumanon og magtinabangay tang tanan. Bitaw, tanan gud ta magtinabangay. Yes, kun dili gani mahitabo, dili sa ni mahimong dili mawagtang si COVID, mangyud na na magini siya nato. Mm-hmm. But para mawagtang atong face mask, atong face shield, og social distancing, atong pagtinabangay pinaagi sa pagpa-vaccinate, no? Yeah, okay. So thank you. So karon, thank you kayo, Doc. Mm-hmm. O karon, maupod ni ang gihuwat sa atong mga ka-vibes, ang atong question for the day. So mga ka-vibes, ready na mo? Ato na ipakita ang atong question for the day. So ang atong pangutana ganina kay pila ang edad sa teenager nga pwede sa COVID-19 vaccination. So, letter A is to Dr. Pasco. 9 to 15 years old. Letter B is 11 to 16 years old. Letter C, 12 to 17 years old. D, 14 to 18 years old. Okay. So mga ka-vibes, ang inyong buhaton, type at the hashtag TDIH, teen COVAX. Yes, teen COVAX. Then followed by the letter of the answer. So sa'yo na kaayo ni kay sir ko, naminaw mo tanan. Naminaw yun, no? Kay gisulti yun ni Dr. Pasco sa iyahang pagtabi sa karun sa itong question and answer portion. So grabe yun, no? Daghan bitag na ibawaan karuha po na kabahin sa teenagers COVID vaccination, Amil, no? And Dr. Pasco, importante yun nga well-informed ang atong mga ka-vibes bahin ani para makuhaan ang inyong kaguol o basin karun makadesisyon yun mo nga ato mga ka-vibes sa mga ginikanan nga pamukunahan ilang mga teenager nga anak. Yes, sakto yun, Mami Doc. Aron, mahuman na yun ni ang atong giproblemahan karon kay kapoy kay sige tag face mask. Oo. Again mga ka-vibes, sa dili pa ninyo i-type ang inyong mga tabag, ayaw kalimot sa pagbutang, oh, sa gingon ko na ganina, hashtag TDIH teen COVAX, dayon ang letter sa sakong tubag. Pasalamatan nato ang atong guest expert karon nga si Dr. Cleo Marie Di Pasco sa pagahin sa oras sa pagtabaw ka namo nga unsa ka importante ang pagbabakuna sa mga teenager. Yes, so daghan salamat kayo Doc Pasco sa paggiya namo og sa atong mga ka-vibes og hinaunta nga mahataga natog kahayag or sure ko nahatagan mo og kahayag sa inyong mga pangutana ganina. Yes, of course. So ato pong pasalamatan ang mga tao kay wala sila dili ni masuccessful atong programa atong VSMMC Medical Center Chief Dr. Gerardo Aquino. Yes, salamat kayo Dr. Aquino. O sa ato mga tagkakastas na naadari karon, na si Sir Ivan, na si Sir Neil, na adari si Giselle, and na asad si Sir Gerson. So, salamat kaayo ninyo. Daghang sad, og daghang salamat po sa mga nagkalain-laing mga government institution, non-profit organizations, og news and media FB pages sa pag-cross-post sa atong Sotto Live karon. So atong mga sponsors po karong adlawa ang Cetaphil. Yes, Avon. Sanovax, the company for women. Yeah. Ang Sanovax para sa itong umbrella. Og si Fe and Ernesto Hao for our Zambo Tropical Calamansi Juice Drink. So daghan kayong salamat ninyo. So ato nang i-anunsyo ang palarang mananaog. So nanagita? Naana, daghan ni tubag. Yes, so naagyod. Daghan ni tubag. Og dali ra kay sila nakatubag, okay, Mami Dok. Okay, so usap na niya nga kuan prize. Okay, first five. First five. Yes. So, Vicente Sotto Anesthesia, Io Camille, Johanna Laranio, Janil Bloresia, Janil Ocampo, Tangpus. Okay, so 6 to 10 nga mananaog. Ang Zambo Tropical Calamansi Juice Drink. Ay, kuan din eh? Avon Lotion and Cetaphil. Yes. Jared Ponce, Tererife, Gringia Kauba, Janessa Aguaviva,
Kalel Zion and Henrich Angeles Conejos. So, congratulations. Congratulations sa atong mananaw sa pag-claim diay sa atong prizes. Kay kuhao ninyo diri sa Sotto Admin Building, second floor training room number 8. Tawagan sa mo sa atong production staff diri if kamo ang nakadaog og dili ang dili makaari, pwede ra mo muhimo og authorization letter nga i-send sa among email apil ang inyong scan ID og sa ID sa mo claim. So daghang salamat. So, dili natapos ang atong programa karong hapuna. Kita-kita na punta sa sunod Lunes. Mga ka-vibes din sa doctor. The doctor is here. Ako ang inyong Mami Doc. Ako sa DIC si Amil Opigal. Si Manny, ang pagbabakuna sa itong mga teenagers, importante gud. Ug dili nato kalimtan kay dinhi sa Sotto, kalidad nga serbisyo among garbo. Daghang salamat. See you next Monday sa The Doctor is Here Season 3. So thank you and thank you, Dr. Thank you, Dr. Pasco. Dr. Pasco.